Mga pila man nakakilo na. Mga 100 kilos na sir, kaya naman ani mo? 100 kilos? Kaya na ni coach? Down! Jaraning laki, alas 12 ng dako, umakya po na mata. May bakod, igor ba mukaon? Ako bukawon. Mata! Bangon na ba? Alas 12 ng dako. Ha? Ano man din alas 12 na? Wamang ka po tayo trabahoon. Mauwa ka na anad og sayog mata ba man kay buhat sa bay. Mao galing dugay kung matanoy mo ba diyo kung gistorbog tulog? Bangon na ba? Ano man? Ipa-inol ka na sa gym. Sa katugon ba kay ko? Ligo na ka, ligo na pagandam na. Sige na. Matain. Langan ka, Adwin. Pa-indoor sa gym. Pa-indoor sa gym. Ay, babad yung ulo. Sige na, ligo na. Pag-minit yung ulo, bago. Ligo na, oy. Dagkagstorya. Ikaw ha, pasangil ba ka na ho papalit og mga bagong gamit? Mahal ba yung sapatos? Di kaya pong gamiton? Naragod na agad para na ko'y bagong suoton. Enja, imagine ang suoton kay mato tag gym ron. I-enroll ka na ho. Oh, nakas-gym na ha? Bantay magkapulan pa ka. Kapuyan, ako ni mo na ano eh. Nakaagi na mo yung nani sa una. Say kapoy! Para di ka kapoy yun, mangita kong coach ni mo. Asa to si coach? Oh, coach! Uy, Dam! Ali sabi? Okay Dam. Sa may ato nga, karong adlaw Dam? Galing ang Paris coach ba? Nagluoy ra gud yun sa pag-gym? Ipa-enroll mo siya Dam? Oh, coach, kay tanawa ra gud coach. Kapag na kay tiyak. Ay sus Dam, ako'y bahala Dam, ganahan kay nga nila sa buwan Dam. Oh, tanawa yung tiyan. Oh, kabato-bato. Dapat ingana na yung tiyan ron. Gabato, mangpudgod ni ba? Pero tibuok lang. Sige coach, ikaw na bahala. Dani ni Jack, magpaabot tapos gawas. Unya sir, nasa may gusto na ito na exercise na ito ron? Kung anong takot ba, kanang gusto na ko nga exercise ko, kanang madaog na ko ang kalibutan. Wa pa may nakadaogan ng kalibutan si Roy? Ay sos, arsaho ng kalibutan. Una sa nagpahiris mong tiyan. Alsa ko, Choy, kay siya man akong kalibutan. Yahoo! Hingiga. Tana sir, sugo na ta. Squat na ta. Sus ko ng tawhana. Warm up pa ganay, gisingot na. So, ano to sir? Sugo na to sir? Records. Okay. Anar ko kami, Coach. Basic naman kayo ni Coach. Tuwagi ba nagbugat, Coach? Mga 100 kilos. Sure ka sir? Kadaog ka na sir? Naunsan, may taong ka, Coach. Unsa na ito pagka-train mga alsa atong kalibutan, kundi na ito bugatan. Okay. Sir, ikaw bahala. Kadaog mo na ka. Ging! Alsa, butangi, Coach. Butangi. Dali, Coach. Mana sir? Mana sir? Okay na? Okay na sir. Nabutang na. Mga pila man nakakilo na. Mga 100 kilos na sir. Kaya naman ani mo? 100 kilos? Kaya rin ka na, Coach. Sugda na ito na, Coach. Pero alalayan lang mga may Coach. Alalayan. Alalay, Coach, ha? Gunit na, Coach. Dire ka na. Hindi ka na, Coach. Gunit. Look, pag short ning tawhana ay nakamani price tag ni likod. Kaajarang 100 kg ano eh. Lig-on pa kang short ani oh. Bag-o pa. Di na shirt, bag-o na coach. Kana-tanan, bag-o na. Kaya na ni Coach. Down. Oh, yan sa man. Okay na. Okay na. Okay na. Okay na. Malakaw na ta.